back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Aron dili ko magduda. Kinahanglan nga ako nalayhatagan mo sa imong panahon. Nagkomedya ka man? Ayaw na lang paglimod. Gisundan ta mong duha si Carol. Unsa? Yes, mao ka ni tinuon. Gisundan ta mong duha. Nagpabilin ka din eh. Samtang si Carol, tuwa sa ilang Anastasia. O kung sa may gusto mo, isumbong ko ni mama ni mong akong nadiskubrihan. Imo kong gihulga? O nga nahulgaan tamang kuno ka. Nga tinuod man ang akong gisulti. Pero, kung musugot ka, nga ako nalayhatagan mo sa tanan mong panahon, taguon ko ang kamatuoran. Way kamatuuran ang imong duda. Sige, sumbong ni mama. Huwag ka mahadlok. Nga mahadlok man ko. Nga gusto man lang ko nimong pasudlon sa imong bulsa. Ug may nang masayod ka, Wina. Dili ikaw ang babae nga tagan ko sa akong panahon. Naunsa ka? Gisakitan kayo sa mong gisulti, Jay. Prangka ka na kayo. Dili ko gusto mulaom ka, Wina. Nga nawa man kay gusto na ako, ha? Tungod ba kay katurang Anastasia ang napatig niya sa mong kasing-kasing? Way labot si Anastasia ning akong desisyon. Gawas pa. Wa pa ko'y hunahuna nga musod yan ang gugma. Dili ko gusto hasol. Hasol? Hasol? Labi pag ang babae parehas nimo nga ako ikarelasyon. Excuse me. Jay! Jay, ayaw ko biyahe! Oh, ngano nang hubag man ka ng imong mga mata? Naiubos kong maayo, tita. Ngano man? Gisakitan kay ko sa kibuhat ni Jay. Imagine, tita. Sa akong atubangan, iya kong giplangkahan. Nga dili ako ang babae nga gusto niyang hatagan sa iyang panahon. Uy, misulti ni anak si Jay? Nasuko manggod siya na ako, God. Kaya ako man siya nasakpan. Nga naghuwat ni Anastasia. Oh, diin. Dito, God. Sa gamayng plaza din sa ato. Ako man gusto lang nasundan si Carol. Unya si Carol, may paingon silang Anastasia. Ha! Gihimo nila ang bread si Carol aron magkita sila magkasulti. Oh, tita. Unya, dito sa Anastasia. Wa na lang nakuha ang magkita sila, tita. Aron dili mo sabot kagubag akong dughan. Ako na lang giduol si Jay. Ay, waunta ka mo dool dayon ni Jay. Imo unta gihuwat nga magkita og magkasulti sila. Aron nga, dili na gyud makanigar ang akong anak. Huwag itingali kay paglaom ni Jay, tita. Uy, ayaw pagpakawa sa imong paglaom, Wina. Ako nang gipasidanan si Jay. Nga wa ko'y gusto ni atong babaeng may tupak ang utok. May lang lagi kung tumanan ka ni Jay. Unsa may mong mahimo kun higog magit siya ni atong babayana. Ay, ayaw ka bala ka mahitungod di ana iha. Naipaw ko nga mahadlok na si Jay nga masuko ko niya. O katupanon dun niya ang tanan akong gusto. Dita magpagamatay siya Ah. ko. Kung dili ko maangkon si Jay. Uy, ayaw paghuna-una ni ana iha. Si Jay na may akong kalipay, be. Nahala, isalig ka na ko ang tanan, ha? Basta, ikaw lagi may pakaslan sa akong anak. Ako nang ipangandak ni mo. Tinuod, tita. O, lagi. Tita, thank you. Thank you kaayo. Kuan, may perfume din gipadang akong auntie nga to sa Canada. Ako tayo hatag ni mo. Wa pa ka pinigdalar. Kuan, akong pangutanan si mama ha. Kung may dollar bang gipada si auntie. Kung doon na gani, piksan ta ka. Okay na ni mo, tita? Uy, okay ka, ayuwin na. Jay, sorry ka ayaw ha, nga karoon pa ta magkita. Nga naman. Saon? Nga may balipad man si Dayan, uy. Mayra Sabrol. Ha? Nga naman, laos na pag imong na. Wa man. Pero
Kalitin mo ito nga si Wina. Mito nga di ang ritaso? Oo. Iya dito nakita. O iya kang gisundan. Ano malagod niya, good? Dali ako nagkapanimaho sa ritaso sa itong sabot. Nakugang bitaw ko sa pagsangpit niya sa kungan. Nahadlo ko nga. Magkalagyo na hinuon ng among danian. Unsa man, wa kay laing tingwa sa akong amiga? Ha? Kung wa kay laing tingwa, dili ko anugnan. Pero kung may tingwa ka sa akong amiga, unya pasagdan lang nimo. Makaakusar ko nimo nga ikaw usa ka bayot. Giyon sa nimo suwina? Unsa may ang isumbong? Imong magkuno siya giprangkahan nga dili siya ang matang sa babaeng hatagan mo sa imong panahon. Tinuod bitaw. Jitan awa ragud na sila, oh. Tungod kay kwartahan, daling nakapabarog sa ilang bay nga wa na magkinahanglan sa housing materials sa gobyerno. Nga sa ato pa di ay? Kwarta ang imong giapas niya ng Wina ba? Jay! Ayaw kong pasangin liha. Ang imong kaugmaon may akong gilantaw do. Gusto ko nga kung maghimo ka nagpamilya, dili ka maglisod. Ma, college graduate ko. Doon ako'y katakos. Musa ano mula ang pakuglaing tao, aron maangkon ko ang gipangandoy nimong maayong ug maalang nako. Suba! Nahadiin-diin ka na pangitag trabaho. Pero wa ka yun makakitag pwesto sigon sa natapos mong kurso. Bisag unsang trabaho ama, makasuod man ko. Pero dili ko magamit ang kurso nga akong nahuman. Ngano? Gipasaligan na sab ka ni adtong propitang bakakon nga may nakita siyang trabaho sa umaabot alang nimo? Imo na siyang giapil si Anma. Ay natural! Kay siya may babag nga nung dili yun yung pangulitawhan suwina. Wa ipitik sa kong kasing-kasing si Wina ma. Bisag usaon, dili ko siya mahimong higugmaon. Jay! Masuri gid kaayo. Sorry. Mahimong tumanon ko ang uban nimong gusto. Pero kung mahitungod sa akong kasing-kasing, ako rin magbuot. Jay! Hinaot kay mo kong sabton ma. Uy, hinahinay naman di ay nakatukod og bahay nga itong mga silingan day, no? Bitaw, auntie. Abit sa mahuman kining atong bay. Mao cute. O kinaot nga, wa na'y katalagman nga mo abuting atong dapit, auntie. Oh, unsa man day? Kanang wa pa kay nakita, day. Wa na, auntie, uy. Wa cute. Papa. Si Jay. Wag yun siya makita sa imong hunahuna. Auntie, please. Di na ta maghiskot pa mahitungod niya. Please lang. Kuan man gud day kanang pasilan uy. Unsa man wa kami ngawan niya day. Wa man. Opa. Ako rin ay gimingaw niya. Gimingaw ka ni Jay? Oh! Gimingaw, uy. Maoy akong gikamingawan ang iyang kamahuna-hunaon. Ang kanunin niyang pagdag pianuno alang nimo niya. Hangtod nga, mapilan ko. Makakaon sa kong apil. Kakatawanan sa di mo, auntie, uy. Kau good. Pero, ingon si mama, auntie. Dili siya mo'y lalaki alang nako. Unsa na, uy. Da, mutuo ka man sa imong inahan intawan. Sab ko iyang pagitawan ni Jay. Gwapo niya, ha? Sakto sa height. O niya, nakahuman og eskwela. Sabi niyang gusto ano, mangita pa siya lalaki, ang kanang okay grado. Unsaon nga mata pobre man gud ang iyang inahan. Uy! Walo! Bayan, no? Parehas ra gyud tang mga victims of love. Unsa, auntie? Kuyawan ka, no? Kalitan ka, no? Joke ra, oy! Kining day, minaw ra good. Unsa man? Karibal ko nimo o ikaw mayo akong karibal? Auntie, wa ko makasabot sa imong gisulti. Nisabda na good! Huwag ka
pasabot o nagpagurya-gurya ka lang? Ha, so di ko. So this tinuod. Aminin, my dear niece. Aminin. Kanwa kabay pagtanaw ni Jay. Ha? Tuwa na sad. Kuyawan ka na sad. Nakalitan ka na sad. Kay kung moingon kang wa, as in, wa kay kaibog o crush nga doon niya. Sa teatro kas tinuod. Buhaton ko ang tanan aron ako siyang mamahimong boyfriend. Tanawan niyo. Daw na ba ko day? Di gyud ko makamaumang hatag. O pamanggit na sa kung hunahuna ka ng gugmagugma, Auntie Uy. Misamot na cute nga may kalagot ay nako ang mama ni Jay. Misamot na cute nga kung may pagbati man ko niya. Dili ko na ni palambuon pa, Auntie. Nga na nangita magag si Stephanie. Nangita lang good. Ay, kuan ba, Carol? Kaya nga no, laki. Ako ang haranahan si Jay. Haranahan ni mo si Jay? Para ka kinsa? O baka diya ay iklat-iklat wis kilay. O say, para kang kinsa ba? Ay, taysa ba? Nga no bang mangharana man kang Jay? Sa man para ng dayan? Hala, wakatagon. Di, uy! Para na ko good. Naibog kang Jay? From the bottom of my heart. Unya kay si Dayan may target ni Jay. Aha? Ay, unsa may target? Oy, Fanny. Ayaw na lang palambuan ang imong pagbati kang Jay. Kay mapakyas ka lang yun. Musugot na ka nga kamong duha may magriba sa kasing-kasing ni Jay? Ay, Fanny. Dihado gid kay ka anak. Obo ka diya, uy, ayaw palang buo sa pagtuon mo tanom. Ako ginawang buuan. Ingon man nga ako magkamangkon. Wa pa siya hunahunang musod niya ng gugmag-gugma. Kung ano ang desisyon ni Dayan? Aw, siwi na ang imong karibal. Wa? Sa? Way! Musukol yung niya, no? Sa may ang gusto, ha? Pasabihan lang nga siya kung sa iyang gusto. Bugno, hutdanay. Masayot dun. Hutdanay gatong. Aron maako si Jay. Ay, ayaw na lang arang imong tingwa, Fanny, uy. Tabangi hinuon ko nga magkasulti sila si Jay o si Dayan. An? Jay, Mahimong makiksulti ni mo? Jay, tingali makita ta ni mama ni mo. Aron dili ta niya makita. Uban ako. Magsulti ta sa lugar nga way makakita natong duha. Utang buutan. Ayaw ko pakyasa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!